Buen dia a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw day karon nga Sabado, Enero 24, ug ato karong gisaulog ang paghandom ni San Francisco de Sales, usa ka obispo ug usa ka doktor sa simbahan. Ug nining adlaw nga Sabado, Enero 24, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Saglit karon sa Baduman walay klase, so ako pagampo og paghangyo labi na sa tong mga kabataan sa nga mutabang gayud sa trabahoon diya sa balay. Wala may klase karon, so ang atong time karon atong igahin uban sa tuang pamilya. Well, nindot pod nga mogahin kita og time or panahon uban sa tuang mga amigo, mga higala, pero more of the times good, more sa tuang panahon ato gyud nga ihigahin sa tuang pamilya. Motabang kita sa trabahoon sa ato ang panimalay, atong tabangan ato ang papa ug mama nga nagdigamo, manilig kita sa tugkaran, atong trapuhan nga ato ang mga jealousy diha sa ato ang panimalay, kung naikabweb sa ato ang mga kisame, ato kanang kuhaon, mutabang kita sa pagpanglaba, mutabang kita sa paghinlo, pagsilig sa mga sagbot sa panimalay. Kay ang atong ginikanan na narabaho alang kanatong mga anak. Busa isip pod nato nga pagpasalamat no sa ila ang sakripisyo. Well, kita magtinarong sa pag-eskwela, then other pod nato nga tabang sa ilang mga pagpaningkamot, mao gayud nga sa panahon nga walay klase no, mutabang kita sa panahon, mutabang kita sa mga trabahoon diya sa balay. Busa sa mga anak nga naminaw karon no, ato nga panggaon nato ang atong ginikanan while through sa ato ang pagtabang sa mga trabahoon diya sa balay. Mga igsoon kada ni Kristo ning adlaw nga Sabado, karon day usab nga adlaw no, moabot sa ato ang Archdiocese, sa ato ang probinsya, ang pilgrim image ni Señor Santo Niño de Cebu. Moabot karon nga siguro ning abot na siguro kaganina kay ang giingon sa schedule kay 5:30 man sa buntag no, gikan sa Cebu, unya maabot diya sa tuang Pantalan. Unya tagbuon ni siya sa konfradya sa mga miyembro sa Confradia del Señor Santo Niño de Cebu diha sa atuang Pantalan. Unya naay mga schedule ang mga some of the parishes diin kini mobisita. Unya dinhi sa amuang parokya, diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, kining maong pilgrim image mobisita kani for few hours diri sa kapilya ni Señor Santo Niño diri sa kabulihan nga diri sa Chu family. Kay kaning Chu family mao gini ang ilang debosyon gikan pa silang ginikanan nga naa sila ilang kapilya, unya misahan sila basta fiesta ni Señor Santo Niño, unya usab munang muanhi ang maong pilgrim image ni Señor Santo Niño karong January 27 sa mga alas 2 to alas 4 sa hapon before siya moadto na pod sa lain nga destination. Again, I would like to repeat nga karong adlaw maabot di ay no ang pilgrim image ni Señor Santo Niño de Cebu dinhi sa tuang probinsya sa Misamis Occidental ug sa tuang Archdiocese of Osamis. Usa kini siya kanindot kayo nga kasaulugan, nindot kayo nga hitabo sanglit kita giduaw man kita sa atong Ginoo nga nahimong tawo, nga nahimong bata nga mao si Señor Santo Niño. So sa tanan nga mga parokya nga maadtuan, sa mga parokyano ato kini siyang tambungan no, moapil kita niini, mutagbo kita sa Señor Santo Niño aron atong pagpadayag usab sa gugma nato sa atong Ginoo ang Señor Santo Niño. Mga igsoon karong adlaw day sama sa kung giingon kaganina, katong gisaulog no ang paghandom kang San Francisco de Sales, usa ka obispo ug usa ka doktor sa simbahan. Siya natawo siya niadtong August 21, 1567 didto sa Francia. Unya na-ordain siya sa pagkapari niadtong 1593. Unya nahimo siyang obispo sa Geneva niadtong 1602.
Nya namatay siya ni adtong Disyembre 28, 1622. So mao kana ang atoang santos nga gisaulog karong adlaw, si San Francisco de Sales, usa siya ka obispo dito sa Geneva. He was a bishop for 20 years from 1602 until 1622. So 20 years he was a bishop of Geneva. And not only he was a bishop, but siya usab usa ka doktor sa simbahan. Usa maning doktor sa simbahan. Kaning mga giproklamar sa simbahan nga doktor, mao ni sila ang mga tawo nga kada bitawng grabe kayo ang ilang pagpaningkamot aron ma-fortify ang atong pagtuo ba. Nga through their teachings, their writings bakaha, their homilies, their reflections, their commentaries, klaro kaayo ang ilang pagtulunan nga nakapalig-on gumikan sa kaklaro niini, nakapalig-on sa pagtuo. Pipila lang gid sila nga gi-declare nga doktor sa simbahan. Usa ni ana ang santos nga itong gisaulog karong adlaw, si San Francisco de Sales, obispo ug doktor sa atuang simbahan. Mangigsuon diri ta sa itong ebanghelyo nga itong pagkutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya may pauli si Jesus sa ila ug nagkatigom na usab digto ang dakong panon sa katawhan ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay ang mga tawo nag-ingon man nga nabuang siya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon atong ebanghelyo karong adlaw, sumpay ni siya no sa itong ebanghelyo kaghapon. Gikan gyapon sa ikatulo nga kapitulo sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mubo lang kayo ng atong ebanghelyo karon no, duha lang ka tudling or duha lang ka bersikulo. Tudling 20 hangtod sa tudling 21. Diin gidescribe dinhi nga si Jesus ning pauli sa ilang balay apan ning sunod gipon ang mga tawo kaniya tungod kay nasinati man nila ang gahom sa Ginoo. Nasinati man nila ang kaayo ni Jesus. Nasinati man nila nga sila nangaayos silang mga sakit ug ila usab na dungog ang mga pagtulunan nga uhaw sila sa pagtulunan may tungod sa gingharian sa Dios. Ug gumikan sa nagpunsisok nga mga katawhan matud sa tuwang ebanghelyo, ang mga si Jesus ug ang iyang mga tulunan dili na gani makahigayon nga makakaon. Gumikan sa kadaghan gid kaayo nga mga tawo nga gusto nga kadabang makita si Jesus, gusto magpatambal sa Ginoo, gusto maminaw sa Ginoo. Gumikan niini ang kabanay ni Jesus gikuha sila intawon kay nag-ingon man sila nga nabuang na sila. Well, naapo dira ang concern sa banay pagmahal nila kang Jesus nga yes, sayod sila, nakasabot sila sa iyang misyon, pero kinahanglan pud niya nga higugmaon pud ang iyang kagalingon nga kay siyempre ang atos si Jesus, we believe nga si Jesus usa ka divine person, no? He is ang atong Ginoo kay Dios 100%. Then at the same time, he is also human 100%. And being a human, kinahanglan pud siya nga mosinati sa normal nga pagabuhaton sa mga tawo, mukaon. So need siya na aron naa siya kusog. Unsa may atong pamalandong mga igsoon? Nining atong ebanghelyo niining adlaw nga Sabado, Enero 24, 2026. Una, hindot kayo ang giingong describe sa ebanghelyo ba nga si Jesus ning pauli sa ila. Remember nga niining mga panahon na si Jesus daghan na siya giadto nga mga lugar aron pagsangyaw sa mayong balita, aron sa pag-ayo sa masakiton, aron pag-abog sa mga yawa. Daghan na kay siya og mga naadtong mga lugar. Daghan na pod siya og mga tinun-an. Pero nindot kaayo nga giingon sa ebanghelyo, si Jesus ning pauli sa ila. Kini siya nga simple nga information nagtudlo kanato mga igsuon nga sa atong kinabuhi, taliwala sa atong kabisi, taliwala sa ato bitawng nature sa tuang trabaho nga magsige ta og biyahe or taliwala bitaw sa demand sa tuang trabaho, nindot kayo nga magahin gyud kita og panahon nga kita muuli sa atuang balay, nga kita muuli sa atuang pamilya. Kay mao kana ang gipakita ni Jesus. Tungod kay kini gipakita man ni Jesus, kini siya usa ka nindot kaayo nga pagtulunan nga naghagit kanatong tanan, ilabay na gayod sa mga anak nga abroad, sa mga anak nga OFW, sa mga anak nga nagtrabaho sa laing probinsya,
sa mga anak nga nag-eskwela sa lain nga lugar, sa lain nga syudad, sila baka nga nag-eskwela dito sa Luzon, sa Visayas, or kitang tanan. Kinahanglan jud nga mugahin kitag panahon nga muuli kita sa atuang panimalay. Kung walay klase, bakasyon, muuli kita sa tua. Nindot mga mulaag-laag, pero muuli kita sa tua. Namo gipipila nga maski kita usahay no nga kung bakasyon na gani, mao na ang nang panahon nga atong ilaag. O nya nahuman ang bakasyon, wala kita nakauli bisag usa lang ka adlaw sa tuang panimalay. Wala taming tanda sa tuang ginikanan, wala taming dagkot sa tuong mga lulo ug lula. O kung namatay na nga atong mga ginikanan, wala taming dagkot ning duaw dito sa menteryo, ning dagkot dito sa ning dagkot ug kandila ug wala man kita nakapamisa alang sa kapahulayang dayon sa ilang mga kalag. Dili siya maayo mga igsuon. Kung naa kita higayon, muuli gid ta sa tuwa. Kung wala ta higayon nga makauli sa tuwa, maghimo tag higayon, magahin gitag panahon nga makauli sa tuwa. Muduaw sa tong ginikanan, muduaw sa tong balay nga kita dinhi ng dako, kita dinhi ning tubo. Namo giuban nga dili ganahang muli tungod kay mahal kuno ang kwarta ba ay mahal ang kwarta, mahal ang pamiliti ba, nya taas ang biyahe. But remember, ang usa ka gakos nato sa tong ginikanan mas worth it pa kaysa 1 million pesos. Well, makaingon ta nga, murag, dili man na practical siguro, pero mao kanang kamatuoran nga mas bugat kaayo ang impact sa usa ka gakos nato sa tong ginikanan, alam na kung sila tigulang na, kaysa makadawat og 1 million pesos. Kay nganuman, ang kwarta, kung kini magasto, makita man ni siya og balik, kay namatay trabaho, namatay mga pamaaging, kita maka-income. Pero kung ang atong ginikanan mawala na, bisa kung saon nato o tigom og kwarta, bisan og pila ka milyon ang naa sa tuang bangko, dili ginato mabalik na ang panahon sa una nga sila buhi pa. Munang maghain gitag panahon nga mo spend time with our family. Yes, naatay mga higala, we spend time with our friends, pero dili malimot nga mo spend time also with our families, especially sa tuang mga parents. Sila nga mga ginikanan nga tigulang na, sila nga mga ginikanan nga kanang biyudo or biyuda na, muli kita sa tua, and then we spend time with them. Kay mao kanang ipakita ni Jesus. We are taught today by Jesus na si Jesus taliwala sa iyang kabisi, ninggahin gid sa panahon nga muuli sa ilaan. Tungod kay gihatagan ni Jesus og bili ang pamilya, ilabi na gayud ang ginikanan. So hagit ka na itong tanan. Ilabi na sila karon nga naminaw, nga wala pa yung taon nakaduaw sa ginikanan, or niadto ba kahang nilabay nga Pasko or New Year, wala nakaadto, gumikan kay busy kayo sa trabaho, gumikan kay ingani ang demand, so on and so forth, dili pa ulahi ang panahon mangigsuon, uli sa inyo Or kung patay na, adto sa menteryo, pagdagkot dito, pag-ampuris alang silang kapahulayang dayon. Unya hapit sa parokya, sa opisina, aron pagpamisa sa ilaang, sa kapahulayang dayon, sa ilaang mga kalag. Kay mao kini ang atong tahas. We are persons man ta, mga tao man ta. Makirelate kita sa mga katao. Unya especially ikana kung ang atong pamilya. So first point mga igsuon, dili ato himuong babag ang atong kabisi aron nga kita makahigayon og panahon sa atuang pamilya, sa tuang balay ug sa tuang ginikanan. Kung wala kitay panahon, maghimo kitag panahon. Mugahin kitag higayon aron nga makig-uban kanila. Tungod kay ang panahon nga ning labay dili na pwedeng mabalik. Pero ang kwarta nga magasto pwede pa nato nga makita, makaplagan. Ikaduhang punto mga igsoon ni natong ebanghelyo karon mao gayud kini nga sa unang punto akong gipambit nga si Jesus taliwala siyang kabisi, siya gayud minguli sa ilaa, siya gayud ninggahin og panahon sila. Si kaduhang mga pagtulunan kani giingon dinhi nga ang kabanay ni Jesus nabalaka tungod kay giingon man sa ebanghelyo nga si Jesus ug ang iyang mga kinun-an wa nay panahon ba nga mukaon. Mao na nga ang iyang mga pamilya ni Jesus ug iyang kabanay nabalaka busa unsay gibuhat, giadtos nila si Jesus ug ilang gikuha kay nag-ingon na magud ang mga tinun-an dito ang mga tawo nga daw murag nabuang na Jesus kay si Jesus kay wala na lagi kaon-kaon. Kini nagpakita kanato mga igsuon. Ingani unta ang banay. Ang banay mabalaka sa ilaang miyembro sa pamilya.
ang banay mabalaka unsay nahitabo or kahimtang sa miyembro sa ilang pamilya. Munang konektado gyapon ni siya sa first point, munang muduaw kita pagpakita sa itong gugma ug kanang mabalaka po tabala na unsa nakadito ang akong ginikanan, na unsa nakadito ang akong igsuon, ako katong duawon, ako katong tawagan, ako katong kumustaon. Na unsa naka ang ako ang paryente dito, ako ang igagaw, kumusta naka sila. Kana mga igsuon, simple ra kaayo nga akto nga mag-una-una kita kanila, mabalaka. Dili kinahanglan nga kana bitang all the time nga magig-uban ta kanila tungod kay dagko naman ta nya naa na tay mga nagkadaiyang demand sa tuang kinabuhi nga ato usab nga kinahanglan usab nato sila nga kanibitang buhaton kining maong mga demands, pero dapat dili tawad ang atong kabalaka sa tuang pamilya. Mangumusta kita, mutawag kita, mag-video call kita kanila. Ato sila nga atagag higayon. Kaya mo kining gipakita ni Jesus sa atuang ebanghelyo karon. Nga ang kabanay ni Jesus ning adto gyud ug gikuha si Jesus. Kay ngano nga balaka man sila kang Jesus. Ikaw nga naminaw nako karon, nababa ka anang kabalaka alang sa imong pamilya, alang sa kanabitawng mabalakas ka sa kahimtang sa imong igsuon. Nangumusta ba ka sa imong igsuon? Nangumusta ba ka sa imong ginikanan? Nangumusta ba ka sa imong igagaw? Basin biyaw kita mangumusta rata ka natin pangayoon. Well, narabay nga na nga mga tao nga mangumusta, uy, kumusta naman ka? O nya, paghuman mo, chat tayo nga, pwede mamaylog kwarta. Bang mahinumdum na nila kung naatay panginahanglan. Which is dili siya maayo. Nga, kay ang kanisi nga kabalaka, sa to ang kaugalingon, nga wala ko'y kwarta, munang makadumdum, ta sa itong igagaw nga, mamaylo og kwarta. Unya kung pabayloon ta, malimot ra batag bayad. Limot-limutang dayon nga bayad. Unya, mangutana dayon nga, gaw, pwede nga kanabitawng sa taong tuaning ako nang katong pwede ko maningil sa imong giutang. Nya ingon bitang nga kanang wag nakabayad naman ko ay mamakak pa jud no. So dili may magigsuon. Mabalaka ta, mangumusta sa ta sa tuang mga pamilya. Libre na gayud sila nga anaa nagtrabaho sa laing nasod. Ato silang kumustaon. Dili lang kay mangumusta afterwards niya na mangayo og kwarta kay naaba kay project, naaba kay demand ay gustong paliton. Ato silang kumustaon. Tungod kay a genuine kana bitawng pagpungmusta sa ilaa means a lot gayud sa ilaa. Tong eskwela pa ko sa Spain, daghan kayo kog naistorya pod nga mga kanabang mga OFW. Nya kini nga mga OFW kanang mo share pod sila sa ilang kasinatian bitaw nga mao lagi na nga kumustaon nila sila sa ilang mga anak, sa ilang bana, silang kapika, silang mga paryente kung mga kwarta. Pero wala gani, dili man gani moingon nga kumusta nga nabang manawag? Kumusta na kadiya? Okay ra ba ka? Ay kabalaka kay okay ra pod mi dinhi. Ay kabalaka kay ginaampo ka na mo permi. Nga na bitaw, mo share sila goal kayo. Kay mura bitaw nabati nila nga mura ra sila og ATM nga muduol kung naay panginhanglan. Kung wala na, dili na pod balikan. Well, ato ning usbon nga kiniiya mga igsuon. Di na to himuon ang tawo nga mura bitaw og kana bitawng tawo nga ato lang duolon. Ilabra ato ang mga pamilya nga muduolan ta nila kung natay panginahanglan, which is dili siya maayo. Sa Jesus, ang kabanay ni Jesus, wala man sila panginahanglan kang Jesus. Ang ilang gibati kabalaka. Nabalaka sila sa sitwasyon ni Jesus, busa ila ang giadto o gikuha kay nabalaka man sila. Ingana pud unta ta sa to mga family members. Let us approach them, mangumusta ta kanila, dili tungod kay naa tay gustong makuha apan kini pagpadayag sa tuang pure love ngadto sa ilaan. Ikaw nga naminaw karon, ibo na bang gikumusta ang imong igsuon? Ibo na bang gikumusta ang imong ginikanan? Ang imong igsuon nga nag-away mo, nakahigayon ba mo ka ng panahon nga kamo makaistorya? Ang imong ginikanan nga nakay kanang pagdumot, imo na ba silang naistorya? Atong hinumduman, that time is gold. Time is running. Ug ang time nga ning labay, dili na pwedeng mabalik. Busa kini ato ang iampo sa Dios, mangayo kita sa grasya sa Ginoo nga unta kita makahigayon na og panahon nga makig-uban kanila, nga makapangumusta kanila. Dili tungod kay natay pangayoon, apan tungod kay kini siya usa man ni siya kapag padayag sa ato ang gugma ngadto sa ato ang mga miyembro sa atong pamilya. Ilam na gayod nga sa ato ang ginikanan, ilam na gayod sa tuang igsuon,
Ibagayod sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Tungod kay sa ako nang ginaingon, time is running, time is gold. Ug ang panahon nga ning labay na, dili na pwedeng mabalik. Tungod kay you cannot touch twice the same water sa nagtagan nga suba. Kung ang suba nagdagan, nagflow, ang atong imong gihikam nga tubig, dili na nimo mahikam og balik. Muna mga igsuon, mangampo kita sa Ginoo nga hatagan tanini nga grasya aron nga at malig-on ang atong banay, malig-on ang ato ang pamilya. Mga igsuon, din hinalakukutob sa akong pagmalandong. Atong hinumduman nga ang pulong sa ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Mga igsoon, salamat sa higayon nga kamo naminaw sa atong pamalandong. Ug sa sunod na usab nga higayon, makita mamalandong sa pulong sa Ginoo, maminaw sa iyang mensahe ug i-apply kini sa tuang kinabuhi. Igsoon sa makausa ato na nga sa ulugo no ang ato ang Diamond Jubilee karong umabot Martes, Enero 27, 2026. Ang ato ang Diamond Jubilee as a local church. Ato ning birthday ni sa tuang lokal nga simbahan sa Osamis, 75th birthday. Tungod kay kita nahimong local church, pinaagi sa usa ka dokumento Supremum Nobis ni Pope Pius XII ni adtong Enero 27, 1951. And after 75 years, here we are, magsaulog niini. Busa, gidapit ang tanan nga karong Enero 27, mangadto kita sa dakbayan sa Osamis, mulambigit kita o muapil kita sa maong kasaulugan. Kay nindot kayo ang ritual ni mga igsoon, nindot kayo ang kasaulugan. Ang kasaulugan, magsugod dira sa shrine sa kota. Panalanginan na ay mga ritual nga paghimuon. Unya, paghuman ni ana, naa kitay prosesyon from shrine sa kota, solemn procession ngadto sa cathedral. Og niining procession na ay duha ka mga altar nga paghimuon nga in each altar muhunong kita ug sa atong paghunong magampo kita unya na ay reenactment nga pagbuhaton ang mga batan-on pag-abot sa Kristyanismo sa Pilipinas o pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa tuang kanibitaw Misamis no sa pueblo sa Misamis nya nindot kay ni siya mo na nga giawhagid ang tanan kamong naas kabukiran manglugsong kitang tanan mangadto kita sa dakbayan sa Osamis aron mo sa ulog sa ato ang birthday as a local church Diamond Jubilee Jubileo de Diamante karong umabot Martes Enero 27, 2026 magsugod sa shrine sa kuta sa may alas 8 sa buntag unya na solemn procession padulong sa cathedral unya paghimon usab ang ritual sa pagsirado sa tuang holy door. Well, gisirado naman ni siya pinagi sa usa ka dokumento, sa usa ka decree no ni Archbishop ni adtong January 4, the solemnity of the Epiphany. Apan ang ritual nga pagsirado gayud sa balaang pultahan mahitabo karong Enero 27. Procession from Kota Shrine, solemn procession going to cathedral. And then pag-abot sa cathedral, sa Immaculada Concepcion, ritual nga isirado ang holy door. And then, sunod ni ana, ipadayon ang santos nga misa. Again, ang tanan imbitado. Ilabi na diha sa St. John Dinery, ug ang tanan as kabukiran mangadto kita, ug muapil kita sa maong kasulugan. Tungod kay kita, 75 years na. Ang ato dayong tema or theme ni nga tuang 75th at niini nga tuang Jubileo de Diamante mao nga celebrating 75 years of God's faithfulness, rooted in communion, united in participation, growing in mission. Again, I would like to repeat, ang tema day nato sa 75th sa ato ang Diamond Jubilee nga atong sa ulugon karong January 27, 2026
Next week, adlaw nga Martes mao, celebrating 75 years of God's faithfulness, rooted in communion, united in participation, growing in mission. Busa, again, giawhag kitang tanan nga mulambigit niini sa pagsaulog nato sa tuang birthday sa local church sa Osamis, 75 years, Jubileo de Diamante. Biba lokal nga simbahan sa Osamis, biba Beren Maria ang Beren sa Kuta, biba Jesus, ug mabuhay kitang tanan nga mga sakop sa lokal nga simbahan sa Osamis. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misamis nga Beren sa Kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.